So hi, hello, may buntag, may udto, may hapon yung tanan dira mga bayt, may paglantaw na pud sa ko ang video. Bali ako ang lipstick mga bayt na nangampat. Bita-bita mga bayot ay di na siya lipstick mga bayot, murag apil magkapula ng ako ang babaw sa bait mga bayot. Murag na allergic ko atong gipang dos-dos na ko sa kong nawang badahan yung bugas-bugas nga hintubo mga bayot oh. Na doble na hinuon imbis magpagwapa hinuon nabuing nang nagayon man og samot. Labot mi diri sa eskwelahan ni Haruta kaniadto mga bayot lang tawalin niyo. Nakita ninyo yung flag. Eskwelahan na ni Haruta kaniadto mga bayot sa high school pa siya. Then karon na ko din naglingkod kay naglakaw-lakaw man ming duhang karina nya nabot mi din nay babaeng grabe kay makakiyay lakaw mga bayot to. Guwapa kay mga bayot, pution kayo hamis ba? Di ba kita makumbinhi mga bayot. Duntan iyang gugdo ng bulaw daghang mo kay mga batang gadula og soccer. Unya iyang kaon ng bulaw. No, that's not yours. Digit ingri. Kumbinhi mga bayot. Sig pag-uot sa kuang elbow. Katuang siko ba? Mo ginayang ganahan mga bayot matulog man mi, maglingkod man mi, maglakaw mi hala. Kubil gina siya sa ako ang siko. Pag ganang ganahan ka na siya sa akong siko nga lagom. Bita-bita mga bayot oy. Ang lakaw naming duhang karina kay no man nami og lingkod atong lingkuranan ba to eskwelahan ni Haruta. Ang ako ang kapika sa ilong mga bayot na maligya. Dayon ang iya ang igsuon hintambong og birthday invite may mga bayot pero wala may minadto kay si Karina manggod og nay birthday ba. Di kay mo yo mato dito manhi dinhi dayon limi kalingkod kanunay. Kay tanan niya makita mga bayot gusto niya gunitan. Then ginan ako si Haruta og din na tamato. Kay mura magyapon nga to may mga bayot di man pud may di man ko makakaog tarong. Di pud may makalingkod sige ra miglakaw-lakaw ni Karina. Unya magsusa siya ba. Munang gignan ako di mo tamato ay. Wag atong hitabo mga bayot. Unya sa ilang manggod po diri og na ay okasyon mga bayot. Bayitan alas 5 magsugod. Tama na alas 12 mga bayot sa kadlawon. Diyon murag maulaw sila pa nga di pag mahuman ang program uli na. Maulaw sila aron mga bayot. Kinahanglan sung humanon ang program ay hamuli. So asa na kami punta ni Karina no? Mawala unya mi ba. Nabot may ning kalidre mga bayot. Galakaw-lakaw rabing duha. Nakita na mo tong mga lutay ba mga bayot da kanunay mag-alot sa kuang buhok. Tung gwapo mga bayot miningan sa nako hi. Consec. Ingon na po kugi ingon ra babay. Ingon na po si Karina nagbabay. Kay nagplano ako ang kapika sa ilong mga bayot nga iya kung paputlang buhok ba then wala ko nagpaputol. Kay kuan kanang mura man gihapon. Di man gihapon manubo ang ako ang buhok sa limpulo. Ya sayang kay mga bayot ba kay taas-taas na biya oh. Faster lang ka because it's raining. Gaulan na. Kaning kalaagan na mo lagi oh. Di ba dagan day? You jump? No, we run. Because it's raining. Gaulan mga bayot sa mga kalaagan gyud. Pagdunda na mo sa tindahan sa kuang kapika sa ilong mga bayot, iya na din ang gihinluan ng sakyanan ni Karina kay plano din niya mga bayot nga iyang pasakyon no iyang padulaon si Karina aning sakyanan na karong adlaw. Yes mga bayot ang akong binhi perting lipaya kay sukad mi nakaulig Pilipinas mga bayot murag feel na ko karon pa siya nakabalik og sakay ani mga bayot kay naara ni sa tindahan kanunay sa iyang amahan. Human og dula ni Karina sa iya ang sakyanan mga bayot dire rantawa ninyo mga bayot na anapon mi dinhi sa moang tugkaran abot naglibog ani tugkaran baka ni o kanang yuta ra baka ni kay ang tugkaran sa mga mga bayot. Inignaog ni mo gikan sa pantawan mo naman nagid natawag og tugkaran kani nga mo ang tugkaran dire mga bayot naa sa kilid. Kay wala man may tugkaran sa mo ang portahan dapit mga bayot kay semento man to. Bitaw mga bayot ay giguyod na ni Karina ning iyang bangko dire nga tuwang-tuwang ba. Kay ganahan kay siya modula ni mga bayot basta manhimi dinhi sa amo ang luna dinhi sa amo ang kakiliran. While galantaw ko ni Karina mga bayot nga nagdula siya naapo ko dinhi galingkod mga bayot kay nagpaabot pugog na ay gwapong magi bayawat na lang nay maibog na to bisag anay na gud pud ta.
Bitaw-bitaw mga bayot, ay wanay pag-asa. Ego na lang puntaan ni sa pagdayeg-dayeg sa mga kagapuhan nga itong makita ni karaplinan ba kay og nila pa wa na. Ginapusan ng mga kakamutan. Unya kani akong binhi mga bayot, sigig panguhit nako o sigig pangmira mga bayot kay gusto po niya nga palingkuron ko sa iya ang bangko. Kadugayan mga bayot, gitunulan nagbalde sa iya ang tati og pala mga bayot kay pa kwaon na nigbunbon mga bayot, padula-dulaon ako niya ako ang binhi karon mga bayot og kaning ginatawag nilag bunbon ba sa amoa. Pero sa ubang lengguwahe yuta ni siya mga bayot og ba og sa maninglis pa bitaw-bitaw mga bayot ay manglimpyo ko karon diri mga bayot yawat na lang pod ma nindot-nindot ning amo ang ka tugkaranan inig kanunay ming dunda ni Karina diri mga bayot ang akong ugangan mga bayot miningon siya og di ko no ko pahinluon kay siya ra kunoy maghinlo unya naglibog ko mga bayot og asay batan-on na mo lang tawon nagpa-alig-alig pod siya mga bayot nga kaduhang kamrot aning sagbuta mga bayot feel nako hangako na ni siya kay magpangagho man gani mga bayot og manghalay ra siya din his aning tugkarana sa iya ang mga biste samot ta siguro og papunlayon ang ako ang binhi mga bayot perting hadluka kay nabutag yuta ng iyang palad og niya pa mami look at I have worm nakaingon man siya og kanang bonbon nga iyang nahikapan mga bayot og ulod mo nang iyang gipamahin nako mo nang sugdan na nako ni dinhi mga bayot ang ako ang pagkamblot-kamblot unahon sa nato nagkanang ginaingon nila ba og palapala mga bayot pero di gyud madala ning palapala ni Karina mga bayot kay mubawog ding pala mga bayot bita-bita mga bayot kaning paghinlo nako diri mga bayot murag dala dula-dula ra ba mga bayot kay aron pod malingaw-lingaw ni ako ang binhi diri mga bayot pero nakahuna-huna ako mga bayot nga murag daghan ra kaayong mga sagbot aning kadaplinan mga bayot mo nang ato na lang gyud ning seryosohon mo nang ako sa ning ibilin diri sa Karina aning kadaplinan while nalingaw pa ni siya og palapala aning kayotaan mga bayot o sala-sala anang yuta mga bayot unya wa ko panangagang mga bayot kay ang yuta nga iya ang gibugkal-bugkal iya pong gibutang din na semento bita-bita mga bayot oy before ta mangguna mga bayot mangutlo sa ko dinhi og bulak ba kaning bulaka mga bayot dili ni amo dinhi sa among silingan mga bayot pero hinkatay dinhi padulong sa amo ang kuan ba sa amo ang ginatawag nga window charot bita-bita mga bayot oy dinhi ang ilang mga bulak mga bayot og mukutlo ka basta silingan nimo okay ra kaayo pusing-pusingan gud po nato ni mga bayot pahalag apikihon tagnawong basta kay lamion taglawas charot lamion pero nangaslay ng kabilbilan bita-bita mga bayot oy dili ang ikaulaw mga bayot kay mo ni kalipay ni harot charot lang bita mga bayot ay wa na sa ako ang paglakaw-lakaw diri mga bayot nakakita na kog uhong o ligbos baka uhong ni siya mga bayot kay naginusara pero dili ni makaon mga bayot kay sure ko wa may dalugdog wa may ulan diri sa ako ang planeta mga bayot feel nako ihi gini sa ro og dili iring nahuman ako atong pika side mga bayot diri na pug ko magbunlay aning pika side mga bayot charot diri ra ko nakakita nga mangguna mga bayot nga nagsapatos bitaw mga bayot oy wala na ko gailis mga bayot kay mora man gihapon mahugaw ra man gihapon labhunod ra man gihapon ang ending ani ako ang gisuot mga bayot kay abog man kaayo god kay kaniya mo ang atbang diri mga bayot murag 5 na ni kabulan nga kanunay nga kundinar wa paghapon na human hantod karon mga bayot mo nang abog kaayo bitaw mga bayot oy ang akong ugangan mga bayot nakakita siya nga nangamblot ko din hiog kanang kuan ba sagbot aning kadaplinan iya kung gitunulan og guantes aning bintana mga bayot kay mahadlok siya og daot ang ako ang flawless skin charot flawless skin nga dakal-dakalon maning kamuta bita-bita mga bayot oy sila gani diri mga bayot mga sensitive kina sa ilang kapanitan unya kanang ganing munaog na sila sa ilang tugkaran mga bayot ug mangguna-guna or mga amblot ragug sagbot o manilhig ragud mga bayot mangguantes diri na sila pag mahadlok sila magasgas na ila ang kapanitan ba kani mga trabaho ang mga bayot sisiw ra kay nako ni kay gawas sa mamugasay ko kaniadto mga amblotay pag yun bita-bita mga bayot oy nagminyo gani ko Amerikano ron dili ko pabunlayon mga bayot hinoong gipa kamblot ko dire bita-bita mga bayot wala ko suguan ni mga bayot nagtumo-tumo ra kog hinlo dire ba para hinlo gud po ning amo ang tugkaran dire kaya mga bayi din sa ako ang planeta mga bayot Ginoo ko di gid siguro mangguna o mangamblot og sagbot kay unsa poy kambloton mga bayot nga inignaog nila sa ilang portahan mga bayot karsada man po na ila ang matumban dayon sumilabay ang 30 minutos mga bayot ako na ni ipakita ninyo unsa ka hinlo ning ako ang gipangkamblotan dinhi o diba perting hinlo mga bayot gisilhigan ako nag-apil so diri na ako tapuson ako sa Chiburitsi karong adlaw mga bayot daghang salamat sa inyong paglantaw and palihog kog subscribe sa ako ang YouTube channel see you tomorrow bye bye